Mana Biyana! Hello, gagayam na imbag nga oras yung amin. At yung manan to gayam yung Jen na Almoite kas manang biyanang. Get welcome kayo dito YouTube channel Jen na Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Maring saan na puno nagantin tayo drama. Ngamsak ba iti amin makablaawan pa'y Darialin Pandes dita Cyprus. Ken ni Father na Placido Deliso dita Lupao Nueva Ecija. Hello mat kini J. Aquino kanti pamilya na Aquino family. Dita kama ng Urdaneta City, Pangasinan. Kasliman ti ko na ni Kabsat Maring. Dirma ng biyanang, may sa ako na balo, kat adda anak ko. Kabalay mi iti anak ko ti amak. Inlaklakay ni tatang ko ti kinaar na, banaga pa kaungungtan na kanya. Tauray kasano ti panang bagbagami kan kuana natangken latta ti ulo na. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Rumwarak man biit, Mary Apok. Papanan nyo manan, ingkay man uminuman, inton kwan na barbartek kay tuman asumang putan. Sa anak ama pan aginaw mapok. Inak lamaki karuba. Inak makis istorya kin na kumpare kasator. Siguradwan nyo ama pan makiistorya ti aramiden nyo, apong. Wan. Danag mo na ya. Sa anak mo nga glas-glas tog, Mary. Ala, mapan kayo nga rudan. Ngam ne, may sa oras lat pan nakiistoryayo alas 4 ita. Masapul ama kaawid kayo iti alas 5 dito'y balay. Wan. Promise. Nan, 150 man nga rod apok. Pangusaran nyo manan iti kwarta. Pag fishbowl kan paghalo-halok mo't apok. Mumay talaga doon ti malabasan na lako dito daldalan. Ilibrik man di kumparek. Mabiit lang nga ron. Ni, adda kayo nanang. Yagyo taawit yung. Anya dagita anya. Dagitay ginatang ko anatang ijay istura. Dalusam man kit di taag dinengdenga kanak ko. Wala nang. Ay na, makabanog mo't timag na. Nay, ayan ni Lulom, awan mo't dito'y salas, nakaturog ka de. Ay na, urayek nga ron, tarimwar itay alas 4. Kat ni, agala sa isen. Di yun nakita ijay istor. Damagag pa'y ayan no nakitak, awan mo't ijay. Ni, napanan naman nga tanyay. Kuna na amapan lamaki istorya ijay balay datata sa tur. Ay, isuda nga rod atay nalabsak nga agkakatawa ijay balay damang sator. Anya? Madlaw ang nabartek da, tamadlaw iti panagkatkatawa da. Naglukumot da ijay nga apong atungon, kuna na amapan lamaki istorya. Patpat siyamot da ijay alulom, kasla di mo ammo ti ugalin na. Ay, sige tain nakman surutan. Alang nga rod, ing kapagawidan nun, taamangan numalabsan naman nun ti aginaw. Oh, ayan ni Lulom ngay, di mo matkadwa. Ay, awandan ijay balay datata sa turnanang. Rimwarda ka no. Anya, napananda. Nagpaili da kanumot. Adda ka no inarkilada at tricycle anang itulod kadakwada ijay ili. Anya, ay una yun dayjay nga apong mo. Agpaanawa man ako nakon. Kakaiso na nga insardeng na tinaginom iti manong aldaw. Naimbag man nga minon, iso ama kawayas manon, nanang. Welcome to Jenna Almoida Drama. Bagarabi mapok. Ha? Ada kadua kasim mangpas. Ngay apong mo asal sida. Nobya ka. Salsida. Ade. Isu ni Mary nga apo ko. Anak ti anak ko. Ay, naimbag garabi, Mary. Kastamot kada kayo, Lola. Ala, sumrag kayo.
Umay ka na, hane. Umunagtan. Kaya maturog ka hindi na. Okay, honey. Por Diyos. Ay, nay, nanagdag siyang pom atong honey. Di naksabalan. Ay, makangos. Mere, apay, asino man jay insangpet ni apong mon. Di mo sa alan. Nubya na kanua. Asino man ang dayi abakit ngay. Nang siksik karudan naman nun. Jak amo ananang. Basta mabartot ni Apong, tila isang sangput na abakot. Adaman insangput na idin. Ngam kabigatan na. Nagsinadamot laang. Ay, una yun day tanga apong mo. Sapay ngumalaw ngaw day jay salas. Wan nga rod, bakit kin lakaydan? Ngam aggingin nantil dapay laang. Ala, tainak man anawaan ida. Di dala agbain. Apay, asino man ang tain sangput yun ay atatang. Nubiyak maring anak ko. Ni Salsida. Salsida. Suti anak ko. Ina ni Mary. Hello, balasang ko. Ay na. Saan laada kayo tiin sangput ni tatang ko dito'y balay mi? Adu kayo. Anya? Hindi ko. Hapay ngayang sipat ka. Hanane. Kung na masyaklang ti babae, ti biyag mo. Karuan ma. Ex ko. Dagiday ibagbag ato'y anak ko. Si kamot ngamin. Maring. San man ngamin. At sila ibagbagam kini Salsida. May mayat matla ang numaamuan na ti agpaiso, tatang. Wala. Ng ex ko na ginayan. Pas nga ron. Promise. Salsida. Si Kanti kaudyan nga yatak. Di ako nagayat ito sa bali. I love you. Ay, na makapakikimot na barbas mo. Ni, napananjay kadwayon ngay Apong. Awan matan dito'y balay. Nagawid na. Pinagawid ko. Dawan mo balay na dito. Ha? Ni, apay? Nagapa kayo? Saan? Basta. Pinagawid ko. Tabangan mo sa pulan. Dagita apo ko na. Isungamente para awa-awer. Kadagita apo ko na. Ngam da kayo pay laang? Saanan? Imbrik ko. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Papanan nyo man ang tatang. Inruaryo man ang tabay kyawn. Inaklag pala ilang. Tanasakit ti ulok. Madamdama, sumangpot kay manan anabarbar ta. Saan? Aginanak pa'y iti siya. Tamakadadail iti salon at dayta. Siguraduan nyo lang tatang. Tano di kay agpaanawa. Makaammo kayo iti biyagyo no agsakit kayo. Di da kay banbantayan ijay ospital no ma-ospital kayo. Kayat yaw? Wan, danag mo na ya. Agbarbaliw akaw. Nan, sa kagasot mo man anak ngaw. Apay mananti sa nga gasot. Adumot ti makan dito'y balay. No adda ka sa pulan nyo. Ibagayo ta siyak ti mapan gumatang. Kat pakit manik lang mo't anak ko. Pangpaswerte. Adtoy. Nay, agawid kay adagos Saan kumaanatang kanti ulo yo, tatang? Renee, adda imot ko a bitamina ta.
Ay sus, siyak ti maong tanag siya tayo tata. Ung tandak ti anak kinapu ko yaw. Saan? Ilimot ta. Ada pa'y kornek apulutan ta. Alang nga ron, makamu kayo tata. Ngamnay, jak kayo ti maong tana. Wan! Nuada man bilang maong tan. Sakday ta. Saan asika, Rene? Kumusta, Salsida? Nay, apay nga da ka dito'y balay atong anyag gagaram. Kitsi ka, sino pa ko ma? Nag-break tang arudan, time break nak. Anya pa'y lat gagaram kanyak. Orno senta ka ti amin ka data, Salsida. Sore, no inbreak ka. Naamiris ko asan gaya marumbang asinaan ka. Tanarig ka ti agsapol, itikaskin ka, Salsida. Jak amukan ka. Hindi ka nagpasog no, darling. Sorry ka din. Pakaw, wanan na kunwan. Urnusin ta ko man di amin ka data. Jak amukan ka. Nabarbartag ka mga minan. No amamla ko man no kasakit. Di pa nang isinamon kanyak. Tapno amom. Insang-sangit ko iti duwang aldaw. Di pa nang i-break mon kaniyak. Ha? Nasakita na kiti husto atong. Sorry, Salsida. Nakulapan lang ti panunot ko. Iti day di agundaway. Pakawanan na ko ma. Sulit. Takin nagkurangak. Promise. Pastikan man. Ang salita tanay magdarling. Nalangarod, sumrakan atong. Ala, tulukan na kapang bagkat dito'y bisikleta. Salsida, darling. Tutulungan ka mo, tatong. Nanang, adan ni Lolo. Kat nabarbartag manun. Kitain nyo. Ay, naglukon. Binaklay naman ti bisikleta nan. Nalandok maraw. Kadwa namat manan, Jay. Bakit anobya na? Ay, ex na, kunak ko ma. Apay man nga taakadwanan. Ay, tsak amo iti dayta nga apong mo. Agkabaw sabutin. Agkakanatter aramiden nan. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Nurumwar kayo dito'y balay. Limpyo kayo anak ka bisikleta. Ngam no sumagpot kayo, bakbaklayon yun ta bisikleta yo. Takasano, nabarbartag kay man ngaminan, tatang. Ay, tanyat kayat mo. Agbisikleta kada bartag. Kayat mo, amadisgrasya, anak ko. Anyat problema, maya maring. Dayta kinaartek yo ti problema, tatang. Ibay-bay anak la ka day. Paglingling ayak la day. Tuyan. Aywan, kaduwak gayam ni Salsida ano biyak. Kunak man, no nag-break kayon, ako na yo. Saan mo ta? Adala LQ umiiday. Sana ya, darling. Ay, walang balasak ko. Naurnos minti amin kada kami. Nag-break kami la iti sumagmamano nga aldaw ngam okay kami manon. Ay, pur Diyos. Nay, aldaw mo't gaya man. Nakarin kan, darling.
Umay kantay timplan kan ni tikapin. Ha? Apay, di ka pa'y nagawid, salsida. Kung namangag na dakon dito'y balayaw. Imbagam idikalman. Ay, sus, kababay ni sa anak ko. Hindi siya po ko. Nuag naid ka dito'y balay, salsida. Agawid kan. Tamangan no sa pulanda ka, di balayaw. Kat itulod na ka. Ta sino kung nakmay di balay ngay may dito hindi itulod nakmala nga gawid. Apay masabaw. Kabailam mo ti agawid na siksika. Sana ya. Wana nga kung namangag na dak dito yan. Ulbod ka talaga atong. Agawid ka kidin. Di kan sumanaw. Lipatong mong dagi dyan ngayong bagbagak. Kat sinaanak manan itatalimpyo kan. Wan, tanay, lakay kan baketan. Bayan tanday ta sa asawa dita. Oray ta napadasan tamutan tibiyag dada asawa na. Abay, sika, kaya't mo pa'y ayatin makiasawa. Ala, agawid kan. Katlipatan na kong salsida. Aginanatakid din talakay kan baketan. Agpakpakaasi akman kan ka rin eh. Pangaasim man tadimon kuykuyugan ni apong ko nga uminom iti arak. Da iti mantikon kunakon gad. Tunggal mabartek ni tata atong, siyak ti umayuso nga tay. Kat isumot ti mga awis kanyak nga uminom. Wan, nga manulat kwarta na nga ititid mi. No awisan na ka, mapan kamot. Aging gaan na yun ang tumatan ti inumin nyo nga arak. Ni apong mo ti bagbaga Mary, san asya? Ay na, kanayon mi abagbagaan ni apong ko. Taawan nga rudeng-denggen na. Takas takay mo ngamin, kanayon nyo akuyugan nga aginom. Itinaudi apa na ginumin, pinilit nak. Diyak kumakayat, ngam nagpilit a talaga. Awan na aramidak Basta inton maminsan, di mon kuyugan anya rin eh, mabalin? Ikaw na. Ilang mga klangan no makitak ni apong mo. Ne, apay ang naliday kayo manan, apong salsida. Apay manan aya. Dayjay nga atong manangalilaw talaga. Apay ngamin asimurot kayo manan kan kwa na aya. Kunak manong nagsina kayon. Wan, nga minurnos mi nga rod ti amin kada kami. Nagsuri kanyak. Pinakawan ko iso nagsindoblian kami. Katita, sininaanak manin. Awam matam mo ka basol ko kan kuana. ay naapong, lab na kayo laday dyan no napartek. Ngam no limpyo sinaan na kayon, di na kay pagananon. Apok. Baybayan nyo amin na day tao. Kan may sabak bakitan kayon. Ngam makinobyo kayo pa lang amin, di kay lagbain. Kasapula mga rod matikad kadwamat. Nang rona no mapanak makimeting iti senior. Tapno da kumamagkadkadwa ka magmag na jay kalsada. Kasjay. Anda kami mga pukuya pagpakuyugan nyo. Ay, baybayan nyo man ngamin day taboy boyfriend. Jak tupay makinobyo nga pukuyo. Da kayong tulaki din, apong. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Anay ko, ay, nagsakit na sa akak. Marigata na ka magna. Maray nga na ka. Makita yo ti bunga ti panagbarbartek yo. Anay. Amuyo lang arudan ano pagsasarunwan yo ti aginom ket lumtag ti sakayo. Ngem natangken tumet ti ulo yo. Ay, diyak ka ginuman. Promise. Manjakon. Nagbalbaliw akaw. Kastaman ti ibagbagayon. Ngem no na imbagan kayon. Arak manen. Ikatangan na kiti agas ko, anak ko. Diyak pa'y makaturugan. Gapoy tinakaro as sakit na. Sige, ngamlas day to yun No aginom kayon tupay, di kay igat-gatangan nun iti agas yaw, no agsakit man nun ti sakayo. Naawatan niya. Wan,
Promise, anak ko. Nay, naibus mo't gayam tisoy kensukan anak ko. Ingka man gumatang ijay istor. Taadubwak jay ginatang ko amasida. Wan nanang. Yag yun ti paggatang. Tasak ti mapan gumatang. Ne, apay. Naimbaganan ta sa kayo, apong. Kabailan nyo matantimag na. Wala. Napigsa di ginatang din nang mo nga agas ko. Mala, yag yun ti paggatang tanak gumatang iti soy kensuka. Gumatang akmut lang amin iti lanak. Ta iapros ko man dito sakak. So anayunam ti itid mo kanyak anak ko, wan. Alang nga Rod, mabiit kay laeng nga. Agsubli kay Adagos, tatang. Oh, ayan ni Apong Mungay. Ay na, katno awan tay bisikleta na, nanang. Napan man nagbulak-bulday tiyayin Ay, una yun day nga Apong mo. Isumot la adita maura yun tasoy kenso kaagatangan na kuma. Agam sabali mo gaya mo tinapanan na. Amangan nunapan man simuk mun iti arak day tiyayin. Lakit di ananang. Talagan samit nga awanin pa nagbaliw ni Apong, nanang. Ay, jak amo iti dayjay nga Apong mo. Agkabausan, iso anasulpeng. Di na amo ti sao. I love you, Salsida. I love you, Salsida. Sanak matla ay ayatan no nabartek ka atong. Ngam no nausawang kan, di nakpagan anon. Agawid ta ni Jay Balayme, Salsida. Asawaan kan. Manjakon, kanayon nakmala sinaan. Basta, agawid tan. Ala, umay kan. Yawid ka na talaga, Salsida. Ay, Ayatan ka. Dak kaya tamapukaw kay tibiyagaw. Kailo ka una yan, Salsida. di palubusan nagiti apo ko. Sakti makamo. Basta gawid sa ni Jay Balayme, Salsida. Minton kwan, pagawidan na tumanan no mausawang ka. Saan? Promise. Di ka pagawidan, Salsida. Welcome to Jenna Almoida Drama. O atong, agring kan, aldawan, mangantayon, atong. Ha? Nay, kunak man no nagawid kan, Salsida. Bumangon ka kirin, tamangantayon, nakagaon damere. Agawid kan taw, no malpas ka mga na, Salsida. Ang mga no sa pulen da kay di balayaw. Ayawan tagawid! Ha? Nagkare ka di nakpagawidan? Dagdarambat ti karema? Ay, basta agawid Di ka. nakpagawidan ko nak. Diyak kagawid. Ay, Agtalinaedak lang ditoy. Sana si Kati masurod dita. Siyak! Atong! batam ti bike ko, Salsida. Adda nga ron pa na. Awan ti Romuar, atong! Padrasam ti Romuar, tapilayang ka! Ha? No idegat si Kati masursurot. Sanitan! Siyak itan ti masurot! Nga oray saan nakabumalay ditoy. Anya? Umay ka! Umunag ka dito balay! Ay, batandak man, Salsida. Tapantalon ko. Danugan ka man. Sige! Padrasam ti mangdranog kanyak tay darom ka. Sana siyak ti karkarita ma. Amaw ka mapangkamanan na ginom. Isugawan ti Romuar! Anya? Tulungan dakman amang papanaw iti dayjay abakat anak ko. Da kayo matinang panaed ken kuana ditoy. Basol yu ano di yu mapapanaw, tatang. Ay, imbagak lang aroden ngagsina kami. Ibantay na matang tibagi na kanyak. Madingamin tar aramiden nyo. No nabartag kayo ay ayaten nyo. Ngam no saan kayo ang nakainom, sinaan nyo.
Asinumot nga iti saan amauma iti kastangar aramiden nyo. Anak ko. Kan mayat kit di ano adda dito'y balay, tadda kadwami amang bantay kada kayo. Manipod nagnaid dito'y ni Nana Salceda, saan kayon anagin inom iti arak. Wana, tatanglan nakmaip na kunak arumwarak. Dakkel akatulungan mi ni Nana Salceda amang bantay kada kayo, tatang. Iso adiyo papapanawag. Uray kasano ti panang papanaw ni tatang iti nobya na sana pimanaw daytoy, kat kagidan day ti panang bambantay na iti amak, tapno saan na rumwar amapan agbartek. Aging ganay ruwaman ti amak asan nga agbartek, kat gapo day ti strikta a nobya na. Ta saan na may libak, kabutang na tinobya na, isungay ni dyan na nga rudan ti arak, ngambayat ti panaglabas ti aldaw, kalata nagsakit ti nobya na, aging gaapi musay. Kaya ti pagyamana kore awanan ti nobya ti amak, saan na sinublyan ni tatang ti bisyo na nga arak, ta sigun kan kwa na, napait kanon nga umunag, iti karabukob na. Katita adalatan dito'y balay ti amak, kat ore adda makita na nga agdudupong nga agiinom, saan na makisango daytoy. Alakastan, to'y gayam mo maring. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyada! Enyornos para iti script kaniti drama to gayam yo Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.